Detalye sa mga balitang regional. Grains Confederation sa Metro Cebu gibasol ang tensyon sa kinatung-ang sidlakan sa mas misakang presyo sa bugas sa nasud. Epekto sa nagpadayong tensyon sa Middle East, inanay ng nasinati sa lalawigan sa Sugbo human nga ang matag kilo sa bugas misakang ngadto sa gikan sa 10 pesos ngadto na sa 15 pesos. Mahibalo ni Erwin Gokong, Vice President sa Grains Retailers Confederation of the Philippines o Gricon Cebu City North Chapter nga nahinabi sa Sunstar Cebu nitong Marso 5 bisan nga wala pa muulbo ang kagumot sa Middle East aduna nay klase sa bugas nga gibaligya og 70 pesos ang matag kilo. Ang pagsaka sa presyo sa lana mamahimong sangputanan sa pagsaka sa transportasyon, production expenses sa food supply chain. Matod panigukong nga ang supply sa bugas limitado ra, gamay ra ang gi-allocate og ang mga barato nga klase sa ang barato nga klase hapit na mahurot ang stocks. Ang mga lokal nga klase sa bugas sama sa Lion Ivory niabot na sa 65 pesos ang matag kilo. 3,000 pesos ang 50 kilos o 50 kilos nga sako, samtang ang ganador gibaligya ngadto sa 67 ngadto na sa 70 pesos ang matag kilo o 3,200 pesos ang sako sa mga lokal nga merkado sama sa carbon public market. Apan ang mga imported nga bugas sama sa guwapa ana sa 47 to 49 pesos per kilo. Apan gipahibalo ni Gukong nga ang supply nga gitagana sa Cebu limitado lang. Matud pa niya nga gamay ra ang gitagana sa Department of Agriculture alang sa Cebu. Sa ubang retailers magkuhaan sa ilang wholesalers ang wholesalers o stocks gikan sa mga distributor sa Metro Manila diin ang presyo miuminto sukad pa niadtong Agosto sa miaging tuig. Ikabalakan sab nga musaka ang ubang food commodities sama sa asukar, harina, cornstarch o meat products. Samtang ang mga nag-unang rice exporters sama sa Vietnam, Thailand, Pakistan o India hayan nga gamay na lang ang i-export tungod kay sigurohon usab nila ang ilang domestic stock nga makaapekto sa mga nasud nga nagsalig og importasyon sa bugas pasidaan ni Gukong. Noontime Balita. Noontime Balita. Uban ni Adoni Desena. Adoni Desena. Usa patay og tulo sikob sa entrapment operation sa CIDG Cebu sa gituhang gun for runner o gun for hire. Patay ang usa ka gidudahang gun runner o gun for hire samtang tulo ang nasikop human misukol sa mga operatiba sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG Cebu City Field Unit aton sa usa ka entrapment operation niadtong Sabado, Pebrero 28. Nahitabo ang operasyon sa Purok Kaimito, Sitio Lourdes, Liluan, Sugod sa alas 12:30 sa tungang gabi hangtod alas 6:15 sa buntag. Ang napatay giilang nga si Vince Tayong alias Insoy mulupyo sa maong dapit samtang ang mga nadakpan gilang nga silang Edwin Pisa Cabrera 30 taga Barangay Hubay, Liluan, J-Mark Sasidor Igoy 38 anyos taga Barangay Mactan, Lapu-Lapu City og Angelo Cruz Cardines 25 taga Barangay Umapad, Mandaue City. Ubos sa flagship program nga uplan paglalansag Omega, ang CIDG mipahigayon og gabay batok sa maong grupo. Matod sa investigasyon, si Tayong nakabantay nga mga pulis ang iyang transaksyon hinungdan nga mibunot kini sa iyang armas og namusil. Napugo sa pagbalos ang mga operatiba nga resulta sa pagkaigo ni Tayong. Idala ang suspect sa Danau City Provincial Hospital apan gideklarar kining dead on arrival. Nakuha gikan sa mga suspect ang usa ka kalibre 45 nga pistola nga gigamit ni Tayong, usa ka KG-9 submachine pistol og mga magasin og nagkadayang bala. Base sa report sa CIDG-7, ang grupo nalambigi sa pagpamaligya og paltik nga armas gikan sa dakbayan sa Karkar hangtod sa Mandaue, Konsolasyon og Liluan. Gawa sa gun running,
Gingon usab nalamigit usab kini sila sa illegal na droga, gun for hire o pagpanulis o karnaping sa tibuok probinsya sa Sugbo. Si tayong giisip sab nga person of interest sa kamatayon sa iyang kagulingong igsuon o gadaghana ang mireklamo bato kaniya sa Barangay Poblasyon Liluan. Kasong kalapasan sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang ipasaka batok sa tulo ka mga dinakpan. Noontime Balita. Noontime Balita. Uban ni Adoni Desena. Adoni Desena. Magtiayon ng nagtakubang Filipino citizen sikop sa Iligan City. Tugyan sa Bureau of Immigration o Iligan City Police ang magtiayon nga mga Chinese national human mapiho nga nagpakaurin ingnon kining legal Filipino citizen nga nahitabo niadtong Marso 4 nining tuiga sa Barangay Mahayahay, Iligan City. Si giaresto ang magtiayon sa gahom sa Philippine Immigration Act of 1940. Sa pagkakaroon, kasamtangan na kining nakadetain ang duruhas sa headquarters sa 2nd Mechanized Infantry Magbalantay Brigade nga nahimutang sa Camp Sultan Badruddin, Barangay Maria Cristina, Iligan City, alang sa tukmang lakang. Noontime Balita. Noontime Balita. Uban ni Adoni Desena. Adoni Desena.